Kinatong latest weather update, Monday, January 4, 2021. Ang northeast monsoon or amihan ang padayon nakaapekto sa may northern ug central Luzon, samtang ang easterlies ang nakaapekto sa eastern section sa southern Luzon, Visayas ug sa Mindanao. Sulod sa atong 24 oras na forecast ang tibuok sa Visayas kasama na ang probinsya sa Cebu makasinati ng medyo madag-umon na kalangitan ug naay mga pag-uwan ug kini mga pagpanugdog og kilat. Samtang ang Palawan kasama ang Kalayaan Group of Islands ug ang Occidental Mindoro makasinati ng mga patak-patak na mga pag-uwan ug kini mga pagpanugdog og kilat. Padayon ta mag-monitor sa atong mag-i-issue ng mga thunderstorm advisories, rainfall advisories ug sa mga heavy rainfall warnings. Ug para sa atong mga dugang detalye, bisitaha atong mga official social media accounts. Kini si Jomar Iclarino gikan diri sa Mactan, PAGASA Visayas, DOST, mayong adlaw.